Importante sa na musimba ta. Kayo Eucharistia mayang gipasabot ani. Kita nga nanimba karon, kita nga kanunay nangayo sa Ginoo, kita nga kanunay hinsalig sa grasya sa Ginoo, di so tani sa pasagdan, makakita sa kagpamaagi sa unsang paagiha ka makapakaon sa imong mga minahal sa kinabuhi, pagkaon nga lawas no pagkaon nga espirituhanon. Tanawa karon ang diskarte sa mga tao, malipay ka nga usahay makatawa. Ani lamang kumbinto, no? Murag hapit kada 5 minutos, gikan ari ila nung anik naay maga-announce nga isda. Imaguna-huna kumahalinan baka intaw ning mura magbago pa manghilabay itong miagi. Tamaro nga dagko inigsunod tamaro nga gagmay. Unya diwit-diwit nga dagko, diwit-diwit nga gagmay na potong sunod nga motor ko maka may kumahalinan baka intaw to nga mura magbago pag gintang. Pero by the fact nga kada adlaw sila moagi ana naadjud sila halin. Mutagam ko gagwa kay halin. Pero nganong naaman sila kada adlaw, dahalinan sila. So ingon ana ang Ginoo og muhatag na tog blessing. Importante sa na musimba ta. Kayo Eucharistia mayang gipasabot ani. Kita nga nanimba karon, kita nga kanunay nangayo sa Ginoo, kita nga kanunay hinsalig sa grasya sa Ginoo, di so tani sa pasagdan, makakita sa kagpamaagi sa unsang paagiha ka makapakaon sa imong mga minahal sa kinabuhi, pagkaon nga lawas no pagkaon nga espirituhanon. Tanawa karon ang diskarte sa mga tao, malipay ka nga usahay makatawa. Ani lamang kumbinto, no? Murag hapit kada 5 minutos, gikan ari ila nung anik naay maga-announce nga isda. Imaguna-huna kumahalinan baka intaw ning mura magbago pa manghilabay itong miagi. Tamaro nga dagko inigsunod tamaro nga gagmay. Unya diwit-diwit nga dagko, diwit-diwit nga gagmay na potong sunod nga motor ko maka may kumahalinan baka intaw to nga mura magbago pag gintang. Pero by the fact nga kada adlaw sila moagi ana naadjud sila halin. Mutagam ko gagwa kay halin. Pero nganong naaman sila kada adlaw, dahalinan sila. So ingon ana ang Ginoo og muhatag na tog blessing. Importante sa na musimba ta. Kayo Eucharistia mayang gipasabot ani. Kita nga nanimba karon, kita nga kanunay nangayo sa Ginoo, kita nga kanunay hinsalig sa grasya sa Ginoo, di so tani sa pasagdan, makakita sa kagpamaagi sa unsang paagiha ka makapakaon sa imong mga minahal sa kinabuhi, pagkaon nga lawas no pagkaon nga espirituhanon. Tanawa karon ang diskarte sa mga tao, malipay ka nga usahay makatawa. Ani lamang kumbinto, no? Murag hapit kada 5 minutos, gikan ari ila nung anik naay maga-announce nga isda. Imaguna-huna kumahalinan baka intaw ning mura magbago pa manghilabay itong miagi. Tamaro nga dagko inigsunod tamaro nga gagmay. Unya diwit-diwit nga dagko, diwit-diwit nga gagmay na potong sunod nga motor ko maka may kumahalinan baka intaw to nga mura magbago pag gintang. Pero by the fact nga kada adlaw sila moagi ana naadjud sila halin. Mutagam ko gagwa kay halin. Pero nganong naaman sila kada adlaw, dahalinan sila. So ingon ana ang Ginoo og muhatag na tog blessing.